Hi, si Marang Hilin eh. Morning, ako na pod ni si Marang Hilin. Madung buntag jung tanan o kamusta mo di ay jung tanan nas lain-laing kapabudan sa kalibutan. Karon di ay mo narog adlaw sa birthday ni Hilin pero wa pa mi kay bawo og unsay handa. Kay tuwa man ni Simba hangin jud bitaw gahapon nga sidya matong nagluto og pizza ina mo ginangutana sa comment nga habang tong anak. Si Hilin mo tayang anak na ijang anak pod mo ning apo. Ikatulo nga bata to siya ka manghuran. Palang sa itong makita sa kamera kay kuan man to aman tos Garcia nagpudyo karon kay nya napos Cortez na magoy nang utana ang gibasa nga kinsa kon tong anak nga kamanguran da mo ri jang adlaw nga natawhan wa pa min laing mahimo mo greet lang mga bata og Happy birthday, Arlen. oh happy birthday kuno tayo Arlen sa isang ka 32 pero kita laman taon za kay to pa man ni Simba o kay bawog na balagi pansit o unsa basta kami dari wa jud mahimurong panahon na kay mamorog kuan lisod hindi dia sila nagatang igura man sila ning grito happy birthday hindi ako mo grito ko happy birthday day hinat puntang mapadadon ka sa imong kabutan. A few moments later. Happy birthday. Napukwang. Iwa man makurus. Hiwi makurus. Ano naman na? So, wa man nagdugo. Galing naman nilang dugo. Pantok na. Dara dia asalin dia narabato yung comment ng utana ngano kuno di kuno mutog anog pila edad gi pangutana. Niyan narabato yung greet gahapon og advance happy birthday kuno. Bogkin sa to. Pasensya na mo nga tagsaro ko makakita sa inyong comment kay ag signal dari pangitaon nun. Dahil nabasahan ganihan ingon nga ngano mananghilin ngano di man kamutog anog pila di man mo isulti og pila kung edad sa birthday. Sa advance ko na happy birthday sa ang anak. 32. Karon pa sa tuguan. 32. Hindi man po tingog kay ibaw lang ning memory tiguwang na nga wa nay memory kay gikwenta pang buli ganyag 99 di ay. 87 na naigo. 99 din ni si Jan sa gipakwenta ng pila edad karon sa result di ay 32 di ay limang mo to gapon kay hindi nagitog mamago ko no me. Ja, gikaluyan des Ginoo day agad lang palalab. Ito sa Taiwan, nihatag day og pangpansit na. Pansit si Ja. Saan sa pansit mo day? Dada pa isang kuan dia, lumpia. Naglumpia, ako pa naglumpia dani. Madula man kami kalingawas mga bata. Magpansit, mo ni. Madili ni pansit bami na sa gol. O kari dia. Panakot magasid na kog kuan kay ang tripod na pingkong lagi wa po ko ka pulig palit ano tali mo Tatay, kaya tagot sili ko na di mo kuno magnuot. karang gabard yan ang katawa na tabagin katawa harap mga bata harap tos kiya ha Kinsa na mikil. kami nagbang duha dalis kusina kay wa mga bata wala lagi ko kami wala ko tripod mo nang hala magitag sa tagsa kay wa Mga masugo. Kiya! Magluto sa ami. Kay kami namang duha. Kita-kita naman tansa nigpanihapon. Nigpanihapon, magkatapok nami kay mabot naman tong kuan. Among Angelito og si Norbina og mga bata ito mas gawas. Tawa mo kami ay. Tatay, yung bugot-bugot. Nasa? Ay, nasamad. Susus, mama kay katawa ro sa masang birthday. Yan sa to. Nasama isang anima. Yung sa karaka. Yummy. Hindi. Kadugong. A few moments later. Saan na pwede yan? Ano, nagluto ko pansit. Bagay doon eh, bagay. Ha?
Parang? Subay. Para mo lagi mo gamay man. Nang hindi palit. Len! Len! Abang tumbihan. Doon. Kaya daw kayo sa basa may kuan tinay wasa. Anong tita yan? Asan yung papa ba yan? Ano sa papa ba? Ano yung ready ko? Ano yung tumaga? Di, bili na lang natin. Gano'n na. Tinay kuan jud tinay. Kuha na tinaikit. Ang hita. Isa. Mati sa doy. Ang hit ang Sa doy. tinaik. Gamay ro kay gabi. Bilo to bilo na. Ang hit ang tinaik. Epic. Pangalibaga. Wala pa ba? Oo, di maluto. Uy, ba sila kaman kun sa bata mo. Uy, yung dala bu sa bata ng bibliotek ba. A few moments later. Nagprepare na si Miyay. Ja, wala na mo damha nga nay ning sponsor og cake. Magpaibaw kinsa. Pababaw sekreto sa naghatag sa mga malumong kasing-kasing dengan salamat. Na. Dapat. Ja, sa kwan pod, sa Lipson Manok. Salamat. Hindi pa sponsor na. Sponsor. Marami. Adobo, gamay, pansit gamay. Hindi po yung paboritong kiya. Hindi po sinugbang kasiga. Alag, sinugbang kasiga. Salamat sa nagsugba. Da. Juan. Salamat sa iting manok. Yeah. Oy, salamat sa nagprepare sa bilo. Sana? Kuya, pa nag-slice sa kuwan. Siguro na mamatay na. Huwag mo ilang-lingaw sa Lindari dia. Si Zara pa ipado na dyan. Sa idang ika. 23. 32. Narabay ning comment ng utana. Huwag ka nang anong di mo tugan. Huwag kong say birthday. Zara ng utana. Kinsa ko no Serlin. Muna yung kinakasgan nga kinamanghuran. Nasugag baho ko no. Kiyang. Naskiya na. Grabe mo siya skiya oh. Sana mag-brush ako. Ja, violet to pao. Ako na pag ipunta sa mga hatag. Diara pao. Kaya gua pa ka nagpalado. Dahil takadari. Nagpalado-lado man ka. Tsa. Diyan ay heart ani. Kasi gadawin niya. Gadawin. Idara. Tsa. Thank you. Hana man ron. Kaman skiya. Kansa man to gisuat ni Kia? Sige gisuat ato? Birthday siguro. Ha, basa. Kaya may mga kandilan sa mga balon ng heart. Umali, isuwat nga happy birthday. Bon ka. Salamat, B.
Kaysa mama, happy birthday, mamay na. Kumana, ang tago ra. Dali na. Dahil na, mamay luto. Huwag ka na doy. Open dulu sih. Dali ni. Huwag ka na doy. Pound 10. Ay, na kay. Okay ra na dali ha. Ari ra kay ron na. Hindi dahil sa mga kaisulan naman, na-sponsor ni mo kuhan dahil cake o gitsun manok. Salamat. Ha? Salamat ka Azo. Ano mo kakiyang? Dito ko na doy. Kanang kanil pantry, ya kan dilusin kay dumugan. Kiyang? Nabigkan kangag. Ang manok. Hindi na. Okay na. Yeah. Dali na. Mulok bisaya mo na. Sino may? Picture mo. May luto. Kamkiang. Suka talan. Uy, lamay piranan. Oo, dali na. Ay, sundan dahil. Dali na mga kids. Picture na ta. Kana na good. Dali na. Kung ano mo plato, kung ano mo dito sa Dali day. Kuha na naman din. Pwede. Dali doy. Ay, yung lingkod, Bi. Kaya kita na rin sa tinday. Ito eh, di nagmangakuan. Ay, bagakos kay dito. Makitas kamera. Ay, tungtong bibi. Budoy, tapad ni. Lapit doy. Tapad, budoy. Wah, tali Halong. sa doy. Tali sa tabi. Kaya mga natas na ka. Tudong na. Dali doy. Mingbukad mo. Sama salong. May. Kasalong. Along. Tapasan sila ito. Kayo salong. Kayo salong. Along. Tambak ko. Kayo jut lang. Kamu ragod. Kayo jut. Kadina na mga pils. Dali, along ka nga tolong. Hindi ko mapay, kita hindi ko madapan mo mantid. Haba kayo tangan dito. Ting ting. Bukan kau tiim mana. Sa kanta sa mo. Kanta sa kay. Cellphone, may. Kanta sa kiya na. Ano yung kinatad gamay may kaso? Hindi mo manganta? Kuha ng prere. Halit na. Ano man? Ang cellphone. Happy birthday to you. Papuli mo na nga, G. Wow, mag-register sa cellphone. Ayos sa. Di na na ako. Ay, pagkita niyo mo. Ayos sa tatara lo. Masa na magkana. Adi na natatawa na. Kami sa bangkiya, Mike. Kami sa papa. Di na may tataran. Ayun na yan na. Tapla na kayo next ano. Pukano mo plato doy. Kay kuan ra dasdan ra. Dahag ito ng radio din sa samok. Dahag ito. Kasi isabi. Ito ka na kao. Tulog. Wah, sasawa tayo. Kuha nila yung yan na rimay. Kaya si Kia ko ni Pabluhon. Kau dia. Dai ko tubang. Magkuhan ka nang nai. Sitaw ka ng lighter. Kaya magdag. Iso kayo rin ha. Lighter sa lung. Dali na rin. Oh, dali. Ayaw na gamit mo cellphone. Yan ang kapita ma. Mag-video man siya. Ayaw na. Puro lang tana. Wala na, mabawag na. Galit na. Wala, nangyari din si Zah. Dahil mo pagkuhan mga dugay pa na mo kuhan. Wala, kandila ka magod ni. Dai, bukan kadina dai. Ano lagi hindi. Lighter, pag kanila gamay. Galit ito oh. Pero dili ang lisod. Patayin ko na. Kasi mo sila blang naon ni Herlin Haro. Mapasok sila. Balik na siya may. Pag nabalik ko no. Madali na dito ba? Baga, makalit. Kanta mo, kanta. Kanta mo. Kaya mo na be, dali. Kanta kiyang. Happy birthday to me. Happy birthday to Kusga! Kusga noy! Ka. Happy birthday Mana mo naman ta? to you. Kusga pa! Happy birthday, happy birthday. Sama kini man. Happy
Happy birthday to you. Paano ni Chul kimpunan? Di mo na makahihap. No. Kagihirap na order. Ito nga kay ko. No way. Ito isa. Waman, sige ma. Hala. Bisik-bisikan. What? Uy, na to. Wala mo kuan. Di man ang plastic. Pagkita na magkuan mga ano mo. Noah, budoy. Uy, cook tayo na. Wa, day Pepsi. Pipsira. Pila ka may nga skin sa tra. Nay. Karima. Nya na. Ay, sorry. Kunya na ray pa ore. Sige ko ha. Blow ni nga. Dali may picture may blow. Ba bang huling ka. Ikaw beri bi. Gutom na. Karima. Hangtod na hurot na ma. Buras. Mamas. Ano man kos mo nay? Duk ang pitong lagi. Ay, belakan na ginagasi. Tatay, manalaban mo. Ang hinak. Anong madlak man? Nga ako saka. Malam magkakain mo man teritoriyo no eh. Nakasi, doktor ba napangag? Bagay mangod. Napangad ito no? Bulog-bulog. Napangag ko. Napangag. Ako dito ni Ingon si Kian nagsugo. Ipon. Wala ka kita sipid joy, wala kita be. Ha? Di man. Magnolia. Okay. Isa ka buo.